Ania na pud ko magsamok-samok sa newsfeed nyo karon kaibigan, ibigan. Mag-barbecue, mag-inasal tirada na to karon. Turon. O magluto po tag chicken curry, Stephen curry. Karon kaibigan, maglaway-laway sa mo karon ha. Baha, introhan na to na. Nana. Uy, kaibigan. Alisa. Merada ta ba? Tara. Di marinit na daan akong manok day kaibigan. Man ganda na po kog mga lamas para sa kari na tong lutuon karon. Turon. Yani mi diri sa boarding house kaibigan pag mingaw. Karon kuha na ta sa uling o ganitong sugbaanan. Kabanan, karon dauban na nato ng uling. Junior kuling, karon mga sangkap kaibigan, ipangandam na nako na tanan. Bawang, luya, onion, karahay, bahay. Sugdan na nato tong trippings karon. Turon. Unahon sa nato nigbutang ni manok diri na atong sugbaonon. Inasal tirada ni kaibigan kung makatilaw mo ani. Mani, aw, stang lamia. Mia Khalifa, ayaw mo kalimot og support sa ako kaibigan, ibigan. Kung madato ko, librihan ta mog pastil, i-retail. Ibutang na tanan manok diha, paa sa manok mo kaibigan, kay hilig kami paa ba. Baba. Na nakaplastar ang upat ka paa kaibigan, kaupat may mga ahon kaibigan. Man na magbutang atong manok dito sa sugbaanon kaibigan, sugdan na natong lutog curry, Stephen curry. Mo ni karahay no kaibigan, gwapo kay non-stick ba. Baba. Pag init ng karahay kaibigan, magbutang na tag mantika, patutuya. Karon kaibigan, paypayan sa nato tong sinugba na to while nagpainit sa mantika, manika. Tapos ana kaibigan pasagdaan sa nato na diha. Magprito sa tag carrots og patatas, mansanitas. Giuna jud ako nagluto ning kuan kaibigan patatas ug carrots. Roots, while nagprito tag patatas ug carrots, ginahinay na po ng bali ni mang inasal. Kasal kay humok naman, kuwaon sa atong ginahinay. Sit aside sa nato ni Mani. Kauban din ako sa trippings karon kaibigan kay si Justin Paul, Apple. Nasit aside na naman tong carrots og patatas, gatas. Buta na nato mga lamas, luya, ahos, onion, o pinyon. Nabutang naman tanan sangkap kaibigan. Gimekos-mekos na nako ni Mani. Tamang mekos-mekos lang ni Insan. Pinsan. Dili man na malami ang niluto nato kaibigan kung dili lami ang nagluto kaibigan. Ibigan. Patutuya. Ilunod na nato ng karning manok kaibigan sa pamay dugayon. Krayon ay mikos-mikos na ni Insan. Pinsan. Astang lami ang niluto karong kaibigan kay lami kay nagluto kaibigan. Patutuya. Sit aside sa nato tong curry nato kaibigan kay magbutang tag sauce sa atong inasal. Mang inasal. Pag humanog himas-himas sa sauce kaibigan kay wala man tay gata karon, tubig sabaw na turon. Nagtaka mo kaibigan no, daghang kay sabaw no. Manibawon magud may kaibigan, kaibigan. Mung kanon magud karon kaibigan kay bahaw, bughaw. Kaya sabaw-sabaw jud mo chicken curry, Stephen curry. Kita mo sa chicken na mo kaibigan nang gisugba, mura nagmang inasal. Dili na mi mo adtog mang inasal kay kaya naman namo ni buhaton, butbuton. Kay bukal naman ang sabaw kaibigan. Ginahinay na kog butang ang chicken curry powder, pader. Kay mao jud ni makakulo sa atong sabaw ron. Turon, pag umagbutang, mekos-mekos sa siniinsan, pinsan. Pag humanog mekos-mekos, gitimplahan na nako na, ug asin, ug bitsin. Kay mao na makasarap sa atong chicken curry, Stephen curry. Pag humanog timpla, gimekos-mekos na nako ni Mani. Ug ilunod na natong gisita sa janina na patatas ug carrots. Kay hapit na jud maluto, gutom na kog tan-aw ani, Mani. Ug dili po nato kalimtan na ibutang po natong atsal. Kay mao po ni isa sa sangkap na makalami sa atong Stephen curry. Ay, chicken curry di ay. Mang mekos-mekos lang ko ani. Mani. Rahag korek oy. May master chef. Dako na akong bilbil di ba? Ay natanaw yung bilbil. Ang tanaw ninyo, ang sudan na akong giluto. Ug ako naman natilawan, murag okay na jud ni. Mani. Karon ibutang na nato sa tong butanganan. Daghan kay sabaw ba? Baba. Sorry kayo kay manibawon jud kay mi. Karon ang akong barbecue o inasal, kasal, luto naman. Ay, hinahinay na ito nagkuha ni Mani. Kung may dugayon nyo diha mga ka-boarding house na ko diha sa KNP, lutuan na ninyo ni kaysa maadto magtagom. Dagom niranday bugas na mais. Inchod ang panihapon na toron. Ay panihapon, pamahaw pa di ay ni Mani. Yung kaibigan, dili halata kaibigan, nagigutom. Tagsara dito mga kauglami diri sa boarding house. Kay ginakaon na to, bulad, tinapa, witchaw. Maura dyan naman dali nato diri basta mag boarding house ka. Dili man nalata kaibigan, nagipanggutom po na akong mga kauban. Kay mga bukog ng bilin sa mga plato. Patutuya. Karon kaibigan, diri na mo man akong video. Ug salamat sa pagtan-aw, sa pag-like ug share. Babush!